Balik na mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Magpakisayod ta imahigayuna sa Department of Education sa ilang mga preparasyon sa gikatakda nga pagbukas sa klase sa buwan sa Agosto. Mahinayon na bagyod kini ato makauban karon ang Regional Director sa DepEd 7, Dr. Salustiano Jimenez. Good morning, RD Jimenez. Good morning, Sir Nico, o sa imong mga kaubanan diya o ang sa tanang mga nagtanaw sa GMA Live. Daghang kaayong salamat, RD, sa pagsanong sa among Yes, imbitasyon. Sir Nico. RD, first question, kumusta? Unsa nay preparasyon madayon na bagyod ta sa August 24 nga opening sa classes? The Department of Education, the Central Office, the Regional Office, even the Division Office, and our schools are preparing for the opening of classes this coming August 24, 2020. Unsa nga mga preparations ang gihimo na nato, RD, sa DepEd? Sir Nico, with the new normal, ato manggod nang gipasiguro gyud nga unsa man gyud angay. So mo na ang atong modality nga gamiton sa kada eskwelahan is school location based modality. So lain-lain nga eskwelahan, lain-lain gyud nga modality ang gamiton to make sure that our teachers, our non-teaching personnel, and our learners are safe and secure, because we will not compromise the security and safety of our learners and teachers. If you say modality, RD, so posibleng physical nga classes face to face or posible sad sa ubang eskwelahan online lang, magdepende bali sa lugar? Yes, Sir Nico. So daghan tang gi-float nga unsa mga modalities like natay face to face, natay online, natay blended, kay laylahi man labi na sa Central Visayas na may mga tuwas bukid. Wala man gyud taon to sila COVID dito sa bukid, layo kayo. Nag social distancing na to sila daan, no? But even though na siya ato gyapong i-observe ang physical distancing kung panamitan face to face, like to control the number of learners in a class. Like for example, kung dito sa bukid imbis 20 ka bata kada klase o napo ra baron ang kuan karong adlaw, ugma na pod sunod adlaw na pod ang lain na po. Depende sa learning continuity plan nga buhaton sa school head para sa eskwelahan. When you say kaning physical distancing sa mga classes, RD, sa bukid siguro murag ma-attain na to ni kay dili kay daghan ang population sa mga students. How about diri sa atong mga urban areas, RD? Possible ba ni? Doable ba gid ni siya? Mo limit sa mga estudyante sa usa ka classroom? Now, ang sa tuwa diri sa mga highly urbanized cities, Sir Nico, we have other modality like online. So pwede man ta magkuwag online diri kay ang atong mga bata mas kuan man sa mga gadgets, no? Naaman sila kasagaran og cellphone or dili magaling online ang blended type nga modality. So when si blended might be karong or adlaw sa buntag maoni ang mga bata ang moanha unya magkuha para lang magkuha or instructions o magkuha sa ilang mga gamit like mga worksheets para ilang dadon sa ilang balay nga for the whole week adto magtrabaho and then balik na po the following week with that, no? What's your take, RD, aning uban din mga parents karon nga mipagawas sa ilang mga opinion sa Facebook nga doon na mga apprehensions nga sa pagpasud sa ilang mga bata come August kay sayod man ta wala pay vaccine by that time against COVID-19. So na uban nga magpanaganag yun nga pasudlon o paeskwelahon ang mga bata, they would rather kuno RD nga mo-skip na lang sa karon nga school year. Yeah. Pero ang ato manggod ana Sir Nico, because possibly ang mga ginikanan wala gyud dayon ka sabot ba o unsay mga pamaagi. Ang ilang naasa na huna is the katong traditional way of teaching na mga bata tanan mo ato sa classroom magtapok yun ng mga bata. So mao na we need more explaining kanya kaning pamaagi sa inyo pag-interview karon. Dako kayo ni natabang an opportunity for us to air out or to explain to our parents nga dili ning ana tanan nga pamaagi. Kung mo backlog sila 1 year walay klase di ko eskwela, tendency is ang bata dili na niya ganan mo eskwela, magsige na lang laroy-laroy, and then that would be a problem not only to the parents but even to the society that we have.
So mao na nga kinahanglan ang education will continue in whatever platform or whatever modality there is in order that to save our learners in relation to education. How are you also preparing the teachers for this, RD, sa new normal na to? Yes, actually mao nga August ang ato ang gibutang nga pagsugod ang klase August 24 because our teachers will be prepared. Inaot unta ang mga ginikanan makasabot ani nga do mag-start ang klase sa August 24 but it doesn't follow o wala na magpasabot nga ang atong mga bata moadto gyud kada adlaw sa eskwelahan para magtapok aron masakit, no? So ato nang paningkamutan nga walay may tabo sa atong mga kabataan ug atong mga magtutudlo while we will be continuing our education. Alright, tabi na, RD, kaya ang uban sa eskwelahan nato ron gigamit para ba nga mga isolation centers? Ang LGU ning sign gyud sa ato ang terms or the terms and conditions nga ilang i-disinfect ang school before pod mabalik ang atong mga teachers o adto sa eskwelahan. Dili pod nato itubot nga ang atong mga teachers mo adto sa eskwelahan without first clearing, no, on the side of the Department of Health ang atong eskwelahan. So ipa-clear gyud na nato sa DOH nga nice, i-certify niya nga clear na siya. Pwede na mo balik ang mga occupants ana. In closing, RD, mensahe nimo sa mga ginikanan, they'd like to hear from you mismo sa DepEd o sa imong ikasulti kanila. Inaot unta nga pagpadayon ta no sa pagpakabana niyan sa atong mga ginikanan. Inaot unta nga ang ato ang suporta sa atong mga anak labi na sa ilang edukasyon ipadayon nato kay ang atong hunahuna ug kausa para sa ilang kaayuhan ug para sa ilang ugma pohon. So once again kanatong tanan mayong buntag ug daghang salamat Sir Nico sa imong kaubanan diha. Thank you so much sa imong higayon karong buntaga, DepEd 7 Director Salustiano Jimenez.